Hello. Oh, ali mga bay, mga unta ning mangga. Oh, kani siya. Oh, dako. Nay dako, nay isa ka kilo kapin ug naapoy gagmay, sobra ni ato iskadlaw ba. Ay karon kani siya nga mangga mga bay, kani nga mangga mga bay. Nagi na siya sa Book of Guinness, nabutang gyud siya sa Book of Guinness kang budyungan ni nga mangga na pa. Ambot lang wa ko ka sure ha kung napulihan na ba, pero murag wala pa siguro napulihi pat nakabalo sa social media. So mo ni siya karon atong kaunon laon na po ni nako. Sige ko gipatanom na ani, pero wa jud ko nakatanom ani, wala ba ni nilampos. So naara yung ani sa sige lagi pangayo kada tuig murag kada bunga di ari sa among silingan ani yang dose ang mayuta mangayo rin ko pirmi. Siguro amora gani akong pamil mangayo na lang kay nagsige kog tanom di man mo lampos. Kuy no, mangayo lang ko bahala oy pabaga lang ka pirminaw. Di man puta baligyaan. O di ani na tas pangayo murag mo lampos tas sige pangayo. So ngaon ta mga bay, mora ni kanon na ni banata ni karon ako kaon. Ngaon ta rin yo. Aya man ni hapon kaon sa ani. Sige bye-bye. Nay tuyo pa. Tuyo og sentral. Di na away aslom sa baba nilang ga. Sige bye-bye.